Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ukradem day tamagasin nga baliktad mat. Akin baba ti ulo dagita nakadrawing anak. Akin nga dagita sakada. Isumo lang nanang. Makita mo no tao no ayop ti nakadrawing. Una, ngamno ada makakita ken ka. Madlaw da nga ignorante ka launay. Ay hindi yung mapiksan ti agsawa. Mangagda kayaw. Imbag adida maamuan adya ka mo ti agbasa. Makitam itatibo nga ti kinasadot mo nga agadal iday. Ibaon ka di nga agadal. Ngam iti magayam kasupukan ti papapanam. Agawid kan tulangin ton makita mo nga agawid dagiti eskwela. Jak man na muna na. Jak mo idi kaya ti mapanagadal. May mayat ti mapanagpalsit idi iti bilait. Iti naduktala ka di kagaya mapanditi pagadalan. Dakkel ka idain. San mon akayat ti sumrag ta sika ti kalakayan. Binaot dak ko maidi atam no napana mo nag-eskwela na nang. Kinay kaya mo mga minti nagpastor itinuang. Anya ngay ita. Apay ngay, nagutot mo ti patong kaon. Limtag samay. Kun napulot ti parte na nasakit ah. Kita man. Saan? Laklakayan ako. Kitaan nyo ko idain. Saan ba aday takirit mo ti kita agad? Na, Nan, kitaan ta. No apay ako naman nasakit. saan nga ro dahin? May katulat ta ah. Mala. Rik na umlatan no anya day ta. Ang mga nulatag mat. Ah, apay na padasan nyo tinaglatag. Ay, kaasi ni Apaw. Iti na ito ka bakit kaw. Sa anak pa ang naglatag. Ay na. Maggurigor kan. Gapo siguro na ita itilatag mo. Mapantan dito ospital. Ay, jak kayat. Mabainak no lukasan dati ubot kaw. Kanya kumangay no makita da. Mabainak nga ro namang ipakita. Anay. Pagan ano na kumangay mo tanangisi nga uba mo. Anay. Nagado ang makikita na gidya na pupudaw nga ubat. Iti dahi tangayong bagayaw. Adda na mabainak. Ay na wow. Kasano nga ron ang ma-check up da nga. No di mo mo't ipakita. Gumatang kay lata iti agasan. Ang mga no kasapulan ti antibiotic. Sana mabalin ang gumatang iti uray anya ditan nga agas no awan resita ti doktor. Ah, ada kayo man tagudang. Ibagayo iti doktor, ada kayo ti adalatag na. Anya nga iti pakita ka latag kaw. Ay na, apaw ang pigpigirgar ka matan anak. Ang mga no adamot sa bali asakit mo. Agrubot ka tamapanta iti doktor. Ang mga no nag-infection kidi dayta. Apay no the infection ko. Ay adon tinatay ka po iti infection. Ha? Numabaybay anti sakit awan papanan na no di ag-infection kasjay. Hintay nga ro din. Ano, kakaisuna dyan ko ng asawa. Ay langgong. Anay. Apay kumano saan ka pa anang asawa? Ibag kumamo no damayat ken ka. Kat ultimo nagan mo. Di mo pa'y may surat. Saan mo tati pa nagsurat ko ti asawaan da? Siakmate. Mala, intakit din di hospital. No kaya mo pa'y tiagbiag. Nanang, nagpintasan na nurse dahi ta. Ay. Mala, agtugaw kan iti sango ti nurse ta ilista da pa'y tinagan mo. Sakbay asumango ka iti doktor. Nag-nervyos ako na sumango itinapinta sa nurse. Ano ko na? Ingkaki, din tani ado ti tao. Mabayag ti pila no agpatay-patay ka. Ay, kaduan da ka roda. Itala sumango kay ti nurse. Ala nga rod, intan. Lakayang ka. Di mo pa'y amot yar aramidam. Ay nawaw.
Sungbatam amin adamagan tiners ken ka. Asino ti pasyente? Ni Nana? Wano ni Manong? Ako nurse, ninanang ko. Ay, pasensya ka, nurse. Narabak namin ti anak ko. Ti anak ko, ti pasyente, nurse. Kasta ka di? Anya ka di tinagan mo, Manong? Kadyo ti nagang kawaday. Ano yan? Surname yung ay? Anya ti ko na surname. Ay, Dulas, madam, ti surname na. So, Kadyo Dulas. Anya ti marigrik na, Manong? Kwa! Ay, wow. Ay, kwa. Agner-nervyosa mo tayo. Kano pa yan ang rugi day ta pa nagner-nervyos mo, Manong? Ay, italaang. Hindi si mangwakan ka. Anya? Anya ka dito may mo ipa-check up, Manong? Kwa deng. Daytay, kwa ko ma. Kwan, nurse. Adalatag iti patong na. Idi kwan agurigor matan. Sige. Agtugaw kayo pa itaurayan nyo ang maawagan tinagan nyo. Aday tatim pagatang ti doktor nga agas mau. Masapul at tumarumdag ita tapno agimbag ka dagaws. Ay, duamot a klase nanang. Para gurigor day tamaysa ken antibiotic mat day tamaysa. Ay, kasla plastic day tamay sa. Sapay nagatidog. Imbag mangalngal ko maday ta. Ay, kapsula day ta. Nagalis day ta no uminom ka iti danom. Sana masapul ang ngalngalan. Ignoranti ka mat. Nagkunang tumo dati yung sakit. Pagkunaan mat. Nagiti kumado ti kwarta na ati pilyan na papanan dati yung sakit. Sakit din nga wan makukwarta na. Apay, ada panunod na ya day ta sakit. Isungarat ngayon bagak ako nang. Ay, jakban amukan ka. Ay, nawaw. Pare, nadamag ko saksakit ka no? Ada ka mo dito bangkag mo. Nauma ti sakit kanya. Kaya pinanawan na paray. Unay daytan, nauma. Ay, pare, awisan ka man ta. Intaman sirpatan dyan sa nga ili ti karuba may. Balasan ka day. Ay, siyempre pare. Awisan ka mang sirpat no, tasawa na. Amangan mo nubalaw. Ay, saan? Ganawa mo dakas na nubalaw. Tidakas na no, tasawa na. Nadya, timaday. Sa bagay ay dumagasa mga di balayaw. Tayo naman sirpatan. Sige lang ti mga sirpat tanda mo ito nasawak. Kuyugon ka. Alam nga ron. Parang magustuak. Kat makaasawak mo tayo. Anya ka diti masapul yo? Umay kami man pumasyar, manang. Ay, ading gayam. Mano ka diti tawan mo? Kwa, miss, T5. Anya T5? Saan na naskay? Di tawag. Kwa, T5 latan. Basta agdanggay lakit di timasiknan, mayatawin. Sa bagay, adumot kit diti kakasta pasamak. Iso maulit to tiyo umay kaw. Agpasyarak to man na. Adakan ka dayta. Awan mo ti mangiparpari. Kanayon ka, may jabalay dalusyaw. Anya, kay tararabidem ijay. Saan nga di balay dalusyo? Nudi ka ti jakaruba na. Kaayan ayat kung aminin di balasang ijay. Ay nawaw. Ha? Kaayan ayat mau. Ay nawaw, di ka man magrabak. Intay man kakasao dagiti dadakkel na. Nanang. Ay, kayat mo asawain. Tulagan na, hindi pa nagkalay sayaw. Una, tapno, malpasan. Kit maadaan kay mutin iti apukaw. Ay na, inamang nga ron ibaga ka ni ulitag mo, taing kami makisaaw. Malalala, tayo nakpaiwaiwai tinuang ko nanang. Ay nawaw. Ay, nagtulag kayo kaday na mapantayo iti balay da. Wain, amangan ko no agururay da na.
na. Kablawan kayo anak ko. Sapay ko mata-mata ginayon tirag sakyaw. Agyaman kami, nanang. Kablawan kayo, ubeng. Malakakabsatin tayo ni Jibalay. Ijay tayo nga ituloy tiragragsak. Iti panaglantip ti puso, dagiti dwa. Malain tayo, kakabsat. Mabisin samot unay ti manugang ta. Permi mo ti pamayan na iti taba. Ay, mga kayo. Apay, iso ka ditikit kita, mamangmangan. Naira na nakita ka nadlaw kung ano ting karga na ataba iti pinggan na. Saan mo asang kakita? Tamangan no adda makasipot ken ka kakababain. Mas tawag nga ron iti kinaadaw ting kabil na ataba iti pinggan na. Saan mo asang kakita kunakmanan? Iso siguro matikayat na. Paypay amlatan ah. Ay, kinay baga laking kaatin adlaw ko bakit? Ay nawaw. Mangang kakiden. Na, Ay, nasaan ka tatila makit-kita mamangmangan? Apay ngagtirtiritir ka, Nora. Ada ka di sakit mo? Ay, nagsakit ti tiyan ko. Agsikal nga min. Ay, nawaw. Na, agsikal. Kutsan ka mo na masikog. Agsikal ko na. Saan nga agpasikal? Agduma ka di tisikal ka nagpasikal? Mapanak man ni si Aret. Talaga, nasakit ti tiyan ko. Sus, nagmalasay. Damo arabi imay. Nagpasikal ka na. Ay, nagsubli-subli ba GCR? Ay, nawaw. apayain. Kanayon ama pan ni bakit mo iti CR ah. Anya ti ramidin tayo tatang. Agkakapsot mo tayong. Kaslag sa lungay ngay pa yan. Ay, delikado nagsalungan ngay. Ipantayo ni ospital. Mangkita kayo ti tricycle. Tas akruyok mo ti asawak. Ipantayo ni di kalsada. Sige, tayo nakman mangkita iti paglugaran. Nora, apa di ka magsaon? Tas akruyong ka ngay pa ni di kalsada. Ay, darasam anak. Ipantan iti kalsada. Ang mga nonyat mapasamakin ko ana. Saan samot na makasao? Ay, ay, kapilitan na bantayam ti asawam. Nakadextrose ta na dehydrate ka now. Ay na, damo arabi imay. Agbantayan iti ospital. Na-dextrose na dehydrate ka na. Anya mo tayo. Nakadyo. Nakapsutan. Na-dextrose ka, tapos nagsubli ti pigsam. Ala, iturog mo. Nagbuntog mo tanti pa, nagdadad ti danom ti dextrose na. Ay, papartaka mambasit, tapno, daras pumigsa. Adeta, napartakan ti pa nagdadad ti danom ti dextrose. Barang pumigsa adagos ti asawa. Kumusta ti pasyente? Ha? Ay, Ha? ay kwa. Api-api markak ti panagtidtidanon ti dextrose. Tapno, daras ko mapumigsa ni bakit ka, nurse? Ay, saan nyo bibiyangan ti dextrose? Adamal mas ti pasyente Ha? ano napartak. Ay, Ada oras no kaano ang maibos ti dextrose. ay sus. Nobilin ti doktor ang masukatan, sa amin to sukatan. Kastaya, kunak no daras pumigsa no napartak ti panagdadad ti dextrose. Saan ang mabalin abaliwan ti bilin ti doktor? Isulaang ti masurot, manong. Apay pinakibiyangam kano ti dextrose ko na ti nurse. Nagbuntog mga mingag, dadad ti dextrose. Doktor wano nurse kaya, tapno adda karba nga mamangyadjas. Timbilin ti doktor ti masurot. Ay, kastaya. Pagrigatan na kiti, ignorante. Ay, saan kunton nga ulitin na nang? Agdamag ka nga minasakbay nga aramidam ti anyaman nga addang. Maditi agin lalaeng aglalo no saan mo nga ammo anak. Uwan nga rod. Dandanin na isagmak ti asawa, kapo iti kinadarasudos ka. Ay pudno ta kunam. Maditi agdardarasudos no saan mo nga ammaw.
Kaan ti agdardarasudos, nasaysayaatan ti agdamag, tapno di ka maisagma. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.